karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Mao na kining akong kalibutan karon. Ang dagat. Kinahanglang magpalayo ko ninyo, James. Francine. Aron dili na kamo masamo pa. Oh. May katawa. Kumawa. Wala ko mag-inusara din eh. Piligro ko din kita. Tinghalik kaabin siya ni Aqualos. Di ko kaabin ni Aqualos. Oh, ikaw. Ikaw bakit ito katawa ka ganiha? Oh, ako. Serena nga bata. Oh, nahimo ka na kiti ang Serena? Apan, dili ka tagadagat. Dili kasama namo nga tagadagat yun. Nahibaw ka? Oh, nahibaw ko. Nakita ko na ikaw. Di ba? Anak ni mo si Francine? Kailan mo sa akong anak? Oh, ako siyang amiko. Apan, kitangtangan ko siya sa iyang panumduman. Kitangtang ko sa iyang panumduman ang among panagkaila. Apan nga naman? Aron dili na siya mahasol og mangutanan ni mo bahin namang mga Serena. Gisugo ko ni Haring Aqualos. Ngalinglawon ko ang imong anak aron pangitaon mo ang imong anak. Sa pamaagi nga maabot ka sa papa sa palagtiki og aron makuha ka na niya. Unsa? Tinawad kong Laura. Pasalo ako sa akong gibuhat. Kibasulan ko ang tanan. Kitawag ka og Ibria namong tagadagat. Dili Ibria ang ako ngan. Ako si Laura. O bitaw, ikaw si Laura. Kung tuwa ka sa mama, apan kay niya ka man sa dagat, kitawag ka namo og Ibria. Nga naman. Usa ka nandun angan nga Ibria dinhi sa dagat. Ikaw ang among reyna. Dili ko reyna dinhi. Dili ko tagadagat. Dili ko taga dinhi. Og pilit ko na lang kaning kitawat kining akong kahimtang karon. Aron magmalinaw na nga akong pamilya. Sakit man sa akong dugan nga malayo ko sa akong bana ug anak. Sakit. Og kinakitaan man ko dinhi karon. Nakitaan man ko dinhi. Imo basab kong itugan ni Aqualos. Dili. Salamat kung mao ka na. Magkasalig pa ko nimo. Oh. Kinsay imo nga anak? Mayo kay niabot ka na Haring Aqualos. Nganong nanugo kag tagadagat? Nga nagpaabot ka rin eh. Haring Aqualos. Dalian imong tuyong Medusa. Oh, unsa man? Nakuha mo na ba ang imong trabong ko? Aron sa ingon, ipaukay ko ang tibok dagat aron makita ko si Ibria. Ug kuhaan ko na siya siyang gawom, ug madako na siya sa balagtigi. Ni asilos siyo Haring Aqualos. Ako siyang gida. Pagmata! Ay, agay! Ang aping, unsa to? Ha? Gitapalong ka! Mutan na pamangka! Kamo! Oh! Hain ang trabong ko! Labang! Buanga ni mo, uy! Abi na kong friend na ka. Imo man noon kong gitampalong. Unsa day account nimo sa Facebook? Hilom diha, uy! Apil-apil ka. Hain ang trabong ko! Wa na ko! Unsa man ka?
Ha? Asa magapusta? Nako o anang bitin? Tampalunga! Dili ko mosalig nimo tungod kay traidor ka. Ang bitin mo'y traidor! Dili ako! Si Lucio God ko! Ha? Kung mauni, adto gikato atong bitin? Ha? Di isab ko magdugay din hiyoy! Adto na ko! Ay! Ang litob. Isdas ba to? Nibiya, tanong tag makagawas ka ba, litob? Buang! Tuag ni Dapig si Aqualos at Medusa. Akong gipasaligan si Aqualos nga kung ihatag ng trabong ko, ubos sa mga kondisyon. Apan, gisabotahe na day ko nila sa bitin. May pagmubiya ko din at doon ko si Wasay. Uy, ang gate, sirado. Dagko kay mga kandado. Tagas kay mga paril. Husto. Husto! Aron madali, tawgon ko ang mga higala ko mga kalag. Aron madali. Doon na kay plano na gamiton mo ang imong hurim-hurim? Nisunod ka na ako, Aqualos! Dili mo magamit ang imong gahom. Dinhi sa akong puder, Lucio. Ulsa! Nibudlat ang iyang mga mata! Ari Aqualos! Unsa kuno! Sama sa imong Pinoy-anan, dili mi makasayon-sayon sa pagsud tungod kay may gipamutang ka sa imong bay. Og dinhi, dili ka sa makagamit sa imong hurim-hurim tungod kay matagpong nga litokon mo magniton sa mga dagkong magnito dinhi sa sud nining compound. Wa man ka ko'y gamit nimo. Paggawas ako din hinining imong compound. Sukol! Ha? Tinir man ka na ako nga wa man ka kay salig na ako. Sukol! Bibi, paggawas ako, be. Duta sukol ha! Itugan una kung hain ang trabong ko. Ihatag ka na mo ang trabong ko aron dili ko ikaw ihog niya ng swimming pool o ipakaon sa mga pating. Ulsa! Oy! Oy! Nga naman eh! Nga naman eh niya may baso gibutang! Sabi ni? Inom. Inom ni Wasay. Uy hala! Ano nga was Hala. kong kagol? Uy hala! Gagool ka dong! Mainom ka dong! Sige, inom. Ige! Inom. Maghubog-hubog sa ko ha! Kaya inom sa ni. Inom ko! Lisora na ini ay! Ikay niyas kaimtang ni Wasay. Hala! Hala! Nakita paminalan niya. Ay saday mo kaimtang dong! Lalayo, mo ang imong asawa. Hala! Lain na na. Ano sa may imong buhato? La, kita paminalan ni. Padalaan dong! Aran din na malayo. Ano ba? Oh. Sige. Aray siya ko. Ngano maning makainom mo anam gid. Hala! Kinsik hala! Uy, asam to siya. Gibiyaan malang ko. Ni gawas man. Mabalik na tingali ko. Ay. Yay! Sukad na halinan mig daghang baboy si Inday Irang. Nagpunto na kita og bino dinis karaang mansyon. Tanlas na ba kayo imnon? Inom ko be. Ay, wasay ko. Awa Ginoo. Ang wasay na inom. Ay! Kadaghan ako kukok yung kamay rin itong ginom. Laghan kay kukok. Tiwas ako nagtarong eh. Lain na paminan. Nako. Ay, nihang. Nihang akong mata. Ilong agdonggan. Pinutanlas. Lago ha. Yarok wasay. Laura! Nakita na ko, mahal kong Laura. Si James, Ikaw makita. niya siya. Laura! Dili lang una kong pakita. Kaya tingalig mo abot sa pagkalit si Aqualos. Okay ako makita na. Laura! Nganong dili man sab ganin ako mabuak kanyang pilto nga mo nagkapos sa akong mga kamot. Nakatuog siya nga nagsandig sa dakong bato. Og may kibit-bit pa siyang botilya sa pino. Serenya, siya si James, ang akong bana.
Nakita ko na siya sa una. Kauban mang tuha. Uy, hupag kayo ang iyang mga mata. Nakasiguro ko nga nagsige na siya hilak tungod nimo. Huwag si makasabot sa akong gibuhat. Ang pagpalayo kanila. Kisakitan siya, Landong Laura. Naghilak siya nga nagsampit sa akungan. Gisakitan ko sa gipakita ni James. Unsa ka kung makita o madungog ko ang akong anak nga nagpanawag sa akungan o naghilak. Gusto ka bang mobalik upan kanila, Landong Laura? Oh, ha? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!